Guys, lain asab nga content o story ang ato ang pagahisgutan nining mao nga video ug alang sa mga bag-uhan sa atong channel. Ang atong channel guys, nag-upload kita og mga storya o mga sambingay nga daghan kang mga makatunan nga moral lessons sa kinabuhi. So guys, daghan natang na-upload nga mga storya nga daghang mga lessons sa kinabuhi. So puli, if you have time guys, makabisita ka sa atong mga video. After this video guys, so puli mga tapos nimo ani atong storya karon. Storya kini guys sa usa ka tulo ka batan-on guys. So ang lesson ani guys about kini sa hatred ug kanang pagdumot, kanang kaligutgot, kasuko ug kapungot, dala na tanan guys. So para masabtan nimo guys, inani ang unod sa atuang storya. Adunay usa ka maestra guys nga ihang gitagaag lesson ang iyang mga estudyante. Maestra kato sa elementary. So niyo nang maestra guys nga okay, kamong tulo, dunay tulo ka estudyante nga yang gitudlo, kamong tulo tagaan ta mog lesson. Kay kamong maghilig kayo magkaaway dinhi sa ato ang eskwelahan, kamong maghilig kayo nga makakitag sinong bagay. So tagaan ta mog lesson kamong tulo. Kung dili mo makapasar niini, kung dili mo mohimo niini akong ipahimo ninyo, so dili ta mo papasaron sa akong subject. So moto ang tulo naminaw sa ilang maestra guys. So ang maestra mingon, okay, ugma magdala mo og plastic o patatas. Unya kanang patatas sulatan ninyo sa pangalan sa inyong gidumtan nga estudyante. O kinsa ang inyong gidumtan o gikayugot-gutan nga estudyante, inyo nang isulat ang pangalan diya sa patatas o potato. Unya, depende na kung pila ka estudyante ang imong gikayugot-gutan o gikasukan, mao po na ang gidaghanon sa patatas nga imong isulod sa plastic. So katong tulo ka batanon guys, pagkaugma na, gadala na sila sa plastic. Dili sila pareho, adunay gadala og duha ka patatas nga gisulatan sa pangalan sa ilang gikapungtan ug ang usa pod gadala og tulo ug atong usa gadala og lima. So buot pasabot nga katong lima ka tawo ug lima ka estudyante ang iyang gidumtan. So niyon ang maestra. So karon kana yung gidalang potato o patatas nga adunay sulat sa inyong gikasukan nga tawo, isulod niyo na anang plastic bag. Unya usa ka semana sugod karon mag-ihap mo 1 week usa mahuman ang yung tahas. Kanunay niyong dala-dalaon ang patatas nga gisulod sa plastic within 1 week. So katong nakadala og duha ka potatoes marang-arang kay gaan. Katong nakadala og tulo medyo bugat. Pero katong nakadala og lima bugat gyud guys. So kaning tulo bisag asa sila moadto, asa sila unsa ilang pagabuhaton, kanunay dala-dala nila ang plastic nga gisudlag patatas. So miligramo na gyud ang tulo. O ang pinaka nabugatan yung ayo katong dunay lima ka gidumtan nga tao. So likramo sila, pag abot og 1 week balik sila dito silang maestra. Ma'am, nahuman na namo ang inyong tahas. So nangutana ang maestra, so karon unsa may lesson nga inyong nakuha? So niingon ang katong nakadala og duha nga ma'am, dili mi kaagwanta sa baho, nalata ang patatas. Unya laylay kayo, makaulaw kayo, magsigdala-dala mi. Ug katong nakadalag lima, guys, grabe, ma'am, nabugatan gyud ko ma'am. 5 ka buok ako ang gidumtan, 5 ka patatas. So nabugatan ko, baho pa gyud. So di ko ganahan nga magsigi ni. Dili ko ganahan nga maabot pa og 2 weeks, no? 1 week ra gani ma'am, pero grabe na, baho na kaayo, bugat kaayo. So guys, dinira ta kutob sa ato nga sambingay karon about hatred o about sa kapungot o kasuko. Ang lesson nga tumakuha nining maong sambingay guys, nga ang tawo nga magpabiling adunay
kayugot, kapungot, kasuko o kaligot-got sa iyang sigkatawo, mabugatan gyud. Diba? Doon ay mga tao nga hangtod kapila ka bulan, pila ka tuig, wa sila mauli sa ilang kasuko, wala sila mauli sa ilang kanabang dili pagtiningganay sa ilang nakabangi, sa ilang pamilya, sa ilang silingan. Na ay mga tao nga makaakura, abot pila ka tuig, hangtod na lamang namatay tong iyang kontra, wa gud sila nagkauli. Guys, abi nimo, ang lison nga tumakuha nini, nganong daghan kay mga tawo nga nabugatan karong panahona. Tungod ni kay natay kinaiya nga masuko, kaligot-got naa sa atong kinabuhi. That's why dili ta magaanan sa kinabuhi. So para magaanan ta, biyaan nato dapat ang maong kinaiya. Now, lain pang lison nga tumakuha sa mong sambingay nga mao kini ang makapawala gana sa kinabuhi kung duna tay tawo nga wa ta magkasitol sa maong tao, di ba? So makawala gini ganas kinabuhi kung dunay tawo nga atong gikapungtan, gikaligut-gutan, no makalaay nis kinabuhi. Tanawa tong mga tulo ka batan-o, di ba? Gilaayan sila, gibahuan sila, so nawala ang ilang gana within 1 week ra, guys. How much more kung pila na katuig ang imong hatred sa imong isang katao? No. Makawala ginagana, guys, o makabugat sa kinabuhi. So para magaanan ka sa kinabuhi, pakigsitol down gyud sa mga tao nga nakabangi nimo og duna kay kasuko nila. Pangayuwa sa Ginoo nga mapuypoy ang imong kayugot, ang imong kasuko para magaanan ka sa imong kinabuhi. Maong wala kay kagaan, guys, kaya duna kay mga tao nga naa sa imong kasing-kasing, duna kay kaligot-got nila, duna kay hatred nila, munang dili ka magaanan. Ug mao na, guys, nga dili ka kanang produktibo sa imong kinabuhi o walay lami ang kinabuhi o kanang walay gana ang imong kinabuhi karon tungod kay dunay mga tao nga dili mawala sa imong una-una og kasing-kasing. Guys, niingon ang Ephesians chapter 4 verse 31 nga biyain niya ang tanang kayugot, kapungot ug kasuko. Ayaw na kamo pagsiningkahay ug pag-ininsultuhay, hikalimti ang bisan unsang kaligut-got. Muna ingon sa Ephesians 4:31. Kay kung dili nato matuman, guys, nga dili nato mabiyaan atong kapungot, kaligut-got ug kasuko sa tuig katao, labi na gyud kung dunay kaaway. Kung dili nato na mabiyaan, guys, munay nakaingon nga daghang sitwasyon nga nakapabugat sa imong kinabuhi karon. Ug munay nakaingon nga walay gana ang kinabuhi kung naa kanyana nga karakter. Guys, para magaanan ka, ayaw pagpa-pride, ipakuha sa Ginoo ang kinaiya nga masukanon, kinaiya nga dali nga saputon, kinaiya nga dali nga maglagot. Dapat iampo nimo na, guys, ipakuha sa Ginoo. Kay kung di gina makuha sa imong kinabuhi, sige jud kang kabugatan sa kinabuhi. Og sige jud walay gana, labi na gyud sa pagpangalaga nato sa Ginoo. Daghan kayo mga tao nga wala nay ganas pagpangalaga sa Ginoo kay aduna sila'y kaaway sa simbahan, aduna sila'y kabangi sa ilang isig ka magtotoo. So nawala ang ilang excited, nawala ang ilang joy, nawala ang ilang kadasig tungod kay adunay tawo nga kaligut-gutan nila. So guys, dili kaulahi ang tanan. Kining maong sambingay nagpahinumdum ni nato nga dili ta dapat maghambin, dili ta dapat nga magtago o kaligut-got o hatred sa itong isigataw kay kung ato nang buhaton, dili gyud ta magaanan sa kinabuhi. Kung gusto kag kagaan sa kinabuhi, pasaylo ang mga tao nga nakasala nimo o ayaw pagbaton og kayugot sa mga tao nga nagdumot nimo. Hinoon iampo nimo sila kay ang Dios mo'y magapanalangin sa imuha. Kagaan o kinabuhi nga malipayon. Guys, di nila takutob sa atong sambingay o puli nga nakahatag kita ang mga lesson sa kinabuhi. And be sure, guys, nga nakasubscribe ka kung bago pa kani nga channel para updated ka sa atong mga uban pa mga sambingay. Kita-kita na po ta, guys, sa next video. Glory to God. Iyang tanan lugimaya. God bless.